Lima ka rason nganong ang tong nagtuo kang Kristo Jesus nga ilang Ginoo ug personal nga manluwas makaangkon man og kasiguruhan sa ilang kaluwasan hangtod sa kahangturan. Sumala sa Roma kapitulo 8 bersikulo 31 paingon sa 39. So ang pangutana nganong ang tawo nga nagtuo kang Kristo Jesus para sa ilang kaluwasan nga maulay makaluwas kanila nganong makasiguro man nga luwas na sila hangtod sa walay katapusan. Kung mingon kanita hangtod sa walay katapusan, buot pasabot ang kaluwasan nga naangkon nila, dili na gyud mawala. Sa dihang naangkon nilang kaluwasan, hangtod sa kahangturan, luwas na gyud na sila. Nay mga pipila nga nay lima ka rason nino nga atong pagatunan karon. Una, tungod kay ang Dios nagapanalipod sa atong kaluwasan. Kung basahon nato diri sa 31, unsay giingon diri sa 31, karon unsa may atong ikasulti may tungod nini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung dapig kanato, kung mingon kanitag kanato, nagdapig ang Dios sa kadtong mga iyang nga giluwas. Gidapigan sa Ginoo ang kadtong iyang gihimong matarong. Gidapigan sa Dios kadtong mga tawo nga napasaylo na ang ila nga mga sala. So buot pasabot ang kaluwasan nga iyang nga gihatag pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus, iyang kini nga proteksyonan, iyang nga proteksyonan. So tanawon pud nato dinhi no sa Juan kapitulo 10 bersikulo 28 paingon sa 29. Okay, so diri sa 28 Juan kapitulo 10 bersikulo 28 paingon sa 29 ako nga basahon. Ingon pa diri, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon. So nagingon si Kristo Jesus, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay. Ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang ako nga amahan nga maoy naghatag kanila nga ri kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. So ang Dios naghatag, si Kristo Jesus naghatag og kinabuhing dayon. O dili na mga matay, buot pasabot dili na silutan ngadto sa linaw nga kalayo. Kung nato ang sabto, nakaangkon na og kaluwasan kadtong gihatagan na niya sa kinabuhi og kadtong gihatagan niya kinabuhi tungod sa ilang pagtuo kaniya, wala nay bisan kinsa nga makaagaw. Ang si Jesus Christ ang nagunit og ang Dios Amahan, ang Dios Anak og Dios Amahan mo'y nagunit kanato no nga wala nay bisan kinsa nga makakuha. Demonyo man, tao man, may gahuman, bisan ang anghel, walay bisan kinsa kanato nga makakuha gikan sa kabot sa ato nga amahan, kay wala nay mas kusgan, mas gamhanan kundili ang ato nga Ginoo. So ato nang nasabtan nga no ang kaluwasan nga ato ang naangkon pinagi sa pagtuo kang Kristo Jesus, dili na mawala tungod kay giproteksyonan kini sa Ginoo, gihawiran kini sa Ginoo, gigunitan kini sa Ginoo, walay si bisan kinsa nga makaagaw niini sa iya nga kamot. Ikaduha, tungod kay ang Dios nagahatag kanato sa tanan nga espirituhanon nga panalangin. Sa tanan nga espirituhanon nga panalangin, sa dihang mituo ta kang Kristo Jesus para sa atong kalawasan. So ang tanan nga panalangin sa Dios sa espirituhanon iya nang gihatag. So basahon nato diri sa 32. Unsay giingon diri sa 32? Ingon pa ang pulong sa Ginoo, kun wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? So ingon pa diri, hatagan ta sa Ginoo sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. So ang tanang butang nga gisgutan diri, wala nagahisgot sa mga butang diri sa kalibutan, sa mga material nga naa diri sa kalibutan. Dili buot pasabot nga tungod si Jesus Christ namatay dito sa cross, kung muampo ka ang tanan nimong gusto pangayon ihatag sa Ginoo, tagay kog sakinan, tagay kog balay, at tagay kog Ginoo nga maulian ko sa kuang lawas, mao ni wala nagahisgot sa material but sa espirituhanon nga butang, espirituhanon nga panalangin. So kung gihatag ni Kristo nganong makasiguro ta sa ato ang kaluwasan nganong luwas na ta, kung gihatag samahan ang iyang anak dito sa cross ang kita makaangkon og kaluwasan, ihatag pud niya ang tanan nga espirituhanon nga panalangin. So unsa man ang mga espirituhanon nga panalangin nga ato ang mabasa sa Bible. Muhatag dagan kayo na pero muhatag lang kog example nga ihatag sa Ginoo sa diyang mituo kang Jesus Christ kinabuhing walay katapusan. Gihimo na kaniya nga anak. Gibalaan ka, gipakamatarong, gipasaylo sa tanan nimo nga mga sala. Mo nang kita makasiguro na gyud ta sa ato ang kaluwasan. Kay gihatag naman sa Ginoo kanato ang tanan nga espirituhanon nga panalangin. Ikatulo, tungod kay wala na ta ilha sa Dios nga makasasala.
nganong makasiguro ta sa ato nga kaluwasan, nganong kun kuhaon ta sa Ginoo 100% didto gyud ta padulong sa langit ug bisan usahay makabuhat pa kita og sala diri sa kalibutan, nganong makasiguro man ta nga didto na gyud ta padulong sa langit tungod kay atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuo nato kang Kristo Jesus. Wala na taniya ilha nga makasala ang tanan nato nga sala, iya nang gilimpyuhan didto sa cross sa Kalbaryo, o iya nang gibayran ang tanan nato nga sala. Kay ang bayad sa sala kamatayon gibayaran ni Kristo Jesus ang tanan nato nga sala. Kun mingon tag tanan nga sala, dili lang sala nato kaniadto, dili lang sala nato karon, kun dili kun mingon tag tanan apil pod sa umaabot nato nga mabuhat nga sala, gibayran na daan sa Ginoo para sa iyang atubangan, limpyo na ta no, dili na ta makasasala sa iyang pananaw. O ato ang makita diri sa 33, ngayon pa diri sa 33, kinsay mga sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. So, nay mga tao nga moingon no kanang mo criticize sa mga tao nga nakaangkon sila og kaluwasan, pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo Jesus. Mga tao nga nakasiguro na gyud sa ilang kaluwasan, nay mga tao nga naga-criticize no og moingon, hambugiro ba gyud nimo? Kinsa man ka, buhi pa gani ka, kabalo na ka nga makaadto ka sa langit. Hambugiro man ka oy, mura ba di na ka makasala. So ginahusgahan sa mga tao ang tanan nga nagtuo nga dili makaadto sa langit kay makabuhat pa og sala. Pero ingon pa sa pulong sa Ginoo diri, kinsay mga sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Kinsa may makasumbong? Ikaw, pwede ba ka mosumbong sa Ginoo, Lord, ayaw ni ilangit tungod kay siya makasasala? Mao ni ang tubag sa pulong sa Ginoo, ang Dios mismo nag-ila kanila nga wala nay sala, pinaagi sa pagtuo nila kang Kristo Jesus. Or kung mosumbong man ka sa Ginoo, Lord, ayaw na ilangit kay makabuhat man na siya og sala gihapon. Kung sa isulti ni Jesus Christ, sama lang sa ato ang tun-an tumiagi no, nga moingon si Jesus Christ, wala na nako siya giila nga makasasala tungod kay ang tanan niya nga sala humananako gibayaran didto sa cross sa Kalbaryo. So nindot kayo ang kunang Ginoo mo pasaylo ka nato mga kaigsunan tungod kay iya nang kalimtan ang tanan nato nga sala. Okay, so ika-upat. Ato ang makita diri, ang ika-upat nganong makaangkon man gyud ta kasiguruhan, nganong makasiguro man gyud ta nga luwas na ta ang kaluwasan dili na mawala. Ingon pa diri, ika-upat, si Kristo Jesus nagapatiliwala kanato aron dili kita mahimong sad-an. Si Jesus Christ moy ato ang abogado no, atubangan sa ato ang Dios aron kita dili na mahimo nga sad-an. Basahon ako diri sa 34. Ingon pa diri sa 34, may makahukom ba kanila nga sila sad-an? Wala, si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw ug atuwa siya sa tuo sa Dios ug nangalipuyo alang kanato. So nindot kay nga bersikulo diri sa 34. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Nabay makahukom sa usa ka tawo nga sad-an sa dihang muangkon siya nga siya luwas na tungod sa iyang pagtuo kang Kristo Jesus. Mga tao nga nagtuo nga ang tanan niya nga sala gibayaran na ni Kristo Jesus sa cross, nabay makahukom nga siya sad-an atubangan sa Ginoo. Walay bisan kinsa, wala. Kay ingon pa diri mga kaigsunan, wala, si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay. So namatay si Jesus Christ aron sa pagbayad sa iya nga sala, sa ilaha nga sala. Ug ato ang makita diri nga si Kristo Jesus ay katulo ka adlaw na banhaw ug asa man siya karon, naa didto no sa tuo sa Dios ug nangalipuyo alang kanato. Kibali siya ang ato ang abogado nga ginakuan tanong nga wala natay sala, nabayran na ang sala. Kay si Satanas ba katong ato ang natong miyagi mo ay nagahusga gyud no, mo ay nagasumbong tigreklamo sa Ginoo, Lord ayo na Dios ayo na iadto no kay makasala pa na. So natay bersikulo nga basahon diri sa Revelation 12:10. Ingon pa diri, unya nadungog ko ang kusog nga tingog gikan sa langit nga nagingon, aniya nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios, gipadayag nagayod sa Dios ang iyang gahom ingon nga hari o gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad kay ang tigsumbong nga nagbarog sa atubangan sa Dios. Kinsa man ang tigsumbong nga nagbarog sa atubangan sa Dios? Si Satanas no, si Satanas. Ngayon pa diri, kay ang tigsumbong nga nagbarog sa atubangan sa Dios ug nagsumbong sa atong kaigsuonan adlaw ug gabi, gihingin la gikan sa langit. So grabe no, mosumbong si Satanas sa mga anak sa Ginoo adlaw ug gabi no, adlaw ug gabi. Sa 11, gibuntog sa atong mga kaigsuonan ang yawa pinaagi sa dugo sa nating karnero. So ang tigsumbong nga mao ang yawa, gibuntog sa tanan nga mga linuwas no. Buot pasabot si Satanas dili na makasumbong sa ilaha nga sala atubangan sa Dios, nga miingon ayon na siya pasudlan sa langit tungod kay mao ni no, naa siya sala. So gibuntog na. So dili na makasumbong. Sa unsa nga pamaagi?
pinaagi sa kamatayon ni Jesus Christ, pinaagi sa iyang dugo nga iyang ipaagas dito sa krus sa Kalbaryo. Buot pasabot ang tanan nga sala na bayra na. Yan pa talaga gibuntog sa atong mga kaigsunan ng Yawa pinaagi sa dugo sa dating karnero ug sa kamatuoran nga gisangyaw nila. Wala nila ihikaw ang ilang kinabuhi bisan sa kamatayon. So makasiguro ta nga kita luwas na ug ang kaluwasan dili na mawala sa dihang ato na kini nga naangkon tungod kay natay si Jesus Christ mao ang nagapatiliwala kanato ngadto sa Dios Amahan aron kita dili na mahimo nga sadan. So ikaupat nganong ikalima nganong wala na may nganong makasiguro man gyud ta sa ato nga kaluwasan kita nga nagtuo kang Jesus Christ, kita nga nahimong anak sa Ginoo. Number 5 tungod kay wala nay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Wala nay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Ato nga basahon diri sa 35 to 39. So gayon diri sa 39, busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Kinsa nang kanato kadtong mga tawo nga nakaangkon og kaluwasan pinaagi sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus. Ingon pa dira wala nay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Ang kasakit ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabus, ang katalagman o ang kamatayon sumala sa giingon sa kasulatan. Tungod kanimo namiligro kami sa tanang panahon. Naisama kami sa ihawunon nga mga karnero. Dili hinuon taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaogan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langitnong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon og sa umaabot nga kapanahonan. Mga butang karon og sa umaabot nga kapanahonan dili na siya maka-separate sa ato makapahimulag sa gugma sa Ginoo. Example sa umaabot nga kapanahonan. Umaabot nga kapanahonan makasala man gyud tano sa umaabot nga panahon pero bisan ang sala nato nga pwede nato mabuhat sa sunod nga panahon, dili na siya makapahimulag nato gikan sa gugma sa Ginoo. Dili na siya makapahimo kanato nga makapawala kanato sa ato nga kaluwasan. Ingon pa dira no sa 39 bibisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom wala gayoy bisan unsang mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So subon ako igsuon ko nganong makasiguro naman ta sa ato ang kaluwasan kay wala nay makapahimulag kanato gikan sa ato nga Ginoo. So wala nay makapahimulag kanato gikan sa ato nga Ginoo. So atong i-review ang ato nga natun-an nganong makasiguro man kita sa ato ang kaluwasan o lima ka rason nganong ang nagtuo kang Kristo Jesus makasiguro man siya nga luwas na siya karon og hangtod sa kahangturan. So naay lima ka mga rason. Number 1 tungod kay ang Dios nagapanalipod sa ato nga kaluwasan. Ikaduha, ang Dios muhatag og kapasayloan sa tanan natong ang Dios muhatag sa tanang espirituhanong panalangin. Ikatulo, kay wala na ta ilha sa Dios nga makasasala. O ikaupat kay si Kristo Jesus nagapatiliwala kanato aron dili kita mahimo nga sad-an atubangan sa Dios. O ikalima, wala nay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. So ang pangutana no buot ba pasabot nga bisan ang sala nato sa umaabot dili makapawala sa ato ang kaluwasan, buot pasabot pwede ra ba magpakasala total ang sala dili man makapawala kanato no sa ato ang kaluwasan. Naay mga tubag nga ato ang pag-atudan karon ato ang idugang sa ato ang pagtuon karon. Dili gyud pwede nga ang usa ka linuwas nga ang anak sa Dios magapadayon sa pagpakasala. Kaya naman namatay si Jesus Christ para sa ato ang sala, para malimpiwan ta sa ato ang sala. Unya karon magpadayon ka sa imong sala nga human naman gi pakamatyan ni Kristo Jesus. So ang usa ka tawo nga naitinud-anay nga pagtuo kang Kristo Jesus nga iyang Ginoo personal nga manluluwas, musunod yun na kang Kristo Jesus, musunod yun na sa kaubuton sa Ginoo, magmatinumanon yun na siya hangtod sa katapusan. If kun moabot man ang panahon nga ang mga anak sa Dios makabuhat man og sala, kun dili man yun malikayan, pero sa tinuod lang malikayan man no? Pero kun ang tao, kun ang anak sa Dios mo pili sa paghimo og kanang sala, mo pili gyud sa paghimo og sala, although dili na mawala ang iyang kaluwasan, makita nato mawala ang iyang kalipay sa pag-alagad sa Ginoo. Ang kaluwasan di mawala lang ang kalipay tungod sa sala. Ug kun nakabuhat man siya og sala, lisod kaayo kay nganuman ang Dios mo disiplina
sa ihang mga anak nga nagabuhat og sala sa ihang nga atubangan. Dili na mawala ang kaluwasan no, pero disiplinahon sa Dios ang mga anak niya nga nagabuhat og sala. So basahon nato diri. Ingon pa diri sa Hebrews 12 5 no, paubos akong basahon. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti si Dios kaninyo ingon iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlongon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. So kung magbuhat ka og sala, ang Ginoo magadisiplina. Lisod kayo kun ang Dios mo disiplina kay nganuman hubag-hubagan gyud ka sa ihang bunal. No sakit gyud ang Ginoo mamunal. So munang ayaw na hulata nga kanang disiplinahon pa ka sa Ginoo. Nindot kayo no nga magmatinumanon ta sa Ginoo tungod sa libre nga kaluwasan nga iyang gihatag kanato. Libre nga kaluwasan. Iyang gibayran ang atong tanan nga mga sala. Kaluwasan nga dili na mawala hangtod sa kahangturan. Igsuon ko kung giluwas na ka sa Ginoo pinagi sa imong pagtuo kang Kristo Jesus nga imuhang Ginoo personal nga manluluwas pag matinumanon sa pag-alagad sa Ginoo, pag mainiton sa Ginoo. Si Jesus Christ ang lantawa. Si Kristo Jesus ang imuhang hari. Siya ang imuhang nga Ginoo. Siya ang imuhang nga sundon sa imuhang nga kinabuhi. Dalaygon ang Ginoo ang himaya og dungog diha lamang kaniya.